Uy! Uy! Boy! Boy! Bay. Di ba ikaw man to titudlo ka tong self-defense bay ba? Oo, nga naman bay. Patudlo to bay, unsay ka ng mga angay nga dili buhaton o buhaton ba? Gusto ka makaton ang self-defense. Pwede na kayo, gusto kang sample bay? Gi ko no, sa puli ko bay. Ganahan kay kuha na Ako gud. nga printes. Asa man? Tak-tak mo kaspos na ako. Ay, good. Nay kuan ba kanang batanon ba gusto mong tudlog self-defense na to ba atong tabangan. Sige, gababi karong henerasyon daghan way kay mga kabuang ron. Tinuod Gusto bay. na makaton mo ba? Sige dali. Are be, iswagi dito gamay dong kay. Karong Napis ka niya ng bukog mo. Iwas. Yawa. Ay sa kanya. Okay na Ya na. Maglakaw ko. Ya. Imo na ko kuktang kamot ako nya ako magana ra ko di. Di sample. Ano po pang brave ha? Sige lang. 1 2 3 action. Wala kasi gamay dong kay mapiskan ka dong dong. Napis ka ng bukog mo. Yan to tinuod naman di ni binuang ala. Sample gi kuktang Tara ka. sa bay, tinuod na bay, play na. Oh, enak man gid ato ah. Sige. Inani gibuhat ba? Isip na kay ka. Sige bay. Si mo buhaton kahit mo jud kini samot dako kay na dako kini lawas ng kalog. Ani. Nya imo buhaton na no. Asa bay, tinuod jud gina bay. Atas si kamay no, atas si kamay no. Sorry. Ana ba ana, kita ka. Lisod kay kog liho ka, gahi na kog kini. Nya gatingan ba gini armas dire? Sige. Imo buhaton. Usa ra bay. Ya ta yawa matay tani. Ay ginood agi ana. Mane. Ana imo buhaton, imo ni kog tagahi. Imo buhaton. Bakaluoy ka, bay, ayo, bay. Yang mo kog tagahi. Oh shit! Ako nakikita. Mo nito siya bay. Mo to bay, di ba kita ka? Duta to good. Matay sundan ninyo. Effective ka to ka. Ito ligi mo gani kita ka to ligi sa nawa mo na oh. Kamatin nung gani na. Ay, buwan pang brave. Mo nito ship tip. Mo na. Ko nito sunon bay. Puhon, gamit ka na ba ya? Puhon bay. Salamat ka bay. Ay problema bay. Yang ari sigo bay. Layas na dito. Salamat kayo. Sige. So karon guys, Huwag ka nang mawala. tudloan na din ang vlogger guys kay nakauyon man siya sa among mga atong kwan bay no? Mao ni vlogger oh. Oh, manang vlogger bay kani siya. Samtang maglakaw-lakaw ni siya kay vlogger lagi ni siya. Curious kay siya sa kano. Effective kayo nga self defense. Pero ato ni tudlo niya ko ni secret ni nga self defense para iya gyud ni. Oh, sige bagid. Sige bay, sige. Awa mo ay mo piyo nga kay kalitra kay panghitampuan ni ko. Are dong, bantay ka ba dong? Example lang example dong. Siyempre maglakaw biya ka. Kupot og cellphone kanilang iya. Kay dako na kuha kanila. Wala. Maglakaw ka. Siyempre kawaton man gid na. Basta kuha na inato na. Dali. Hoy ang tudloan ta mo technique kung maginlugay mo sa cellphone nga iya ra buhian diretso. Tanawan niyo lagi. Example dito li. Powerful ka Lakaw ko. Yari ko dire tambay. Ang master ng mga kaibigan. Example lagi. Ayun, Ayaw ba? Buhi ba? Ano ba? Buhi! Yung bato na na. Ya, isa lang. Yung Buhi! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng ulam. Ano bang klase ng tao? Oh shit, not good. Rina to.